laban sa ulo. Laban ang ulo. Ay, irog. Uy. Hawa, bani, hawa. Hawa, hawa. Irog. Ay, ay. Sige. Sakit mo kayo na iyang tuhod. Sakit ang tuhod? Asa man wala to? Tuo ka to. Katong gihilot ako dati. Kadira ng Tao siguro kakitlog manok. Ay. Wala, good. Munggos. Wala po. Batong. Ay, wala, ay. Ay, nakakaon Hindi ng nga itlog pato, ka di isa, mo oy. kangaya na lang. Kaisa daw, itlog, kaisa. Nakaon mo ka? Pan. Pan. Ano na? Nakaon Ang pa. pan ay itlog na. Asa, pan. May isang klaseng blueberry o pan. May itlog na. Naagin Bawal na sa mga arthritis na yung Panagkarag. Panagkarag yung mga pandisal. Yung pandisal nga, yung pamahaw nila, ako di ko kagwanta na. Ganon ko. Kanan to ko, sir. Oo, katong ko ba nga, yung ako na kuhan, bikil. Kuya ba? Ay, bunal oh. Di ko kagwanta pandisal pamahaw. Basta maanag kag kanon. Masama din mong kagkadako, kay kaon pagkagpan, kaon pagkagkanon. Di ko kabot panood to. Pila na may kinabuhi, ano, sir? Ganina ang nagkagkanon. Hindi na baro sa ulo ko pagbangon ng tuwi. Ito pa nga, sir. Rubisito. Ilagyan kabok na humani mo dito ganyan buntot. One. Sa... Mga tulupat. Kapilibo po. Ha? Kapilibo po. 19 ra? Yatag man tong isa og 500 tay. Katong last. Ikaw pa, 500 man. Ganyan Diyos. Yang katong... Ay, 5 na di ay, oy. Duha, tulo, o 5 di ay, kaunom ka. Kalibo man tong isa. Ano na makapalitan, nagbinlog, sir? Binlod. Ano na makapalit ang binlog, ano, ma'am? Gapalit ng kami, gapalit ng bunod dito. Oh, palit. Saan ang bukas mo siya palit? Aner? Oh, 60. Double Birthday. Pila dari? 40? Dito ko gapalit sa dito sila ko. Digos mo? 44. Itong sa kasako. Amo kinilo ra mong paliton, taga semana. Kada semana, mamalik na 10 kilos.
Wala na po ganito, no? Wala na po tayo bugas dito, no? Wala na, gamay na lang. Ano, pagod ba? Pero igo na lang to ilong aguro. Ugma. Sana lang. Magkaunot dahil tag 10 kilos, no? Sa kasimana. Abot, baligya na ako. Baligya. Gastos mo kaayo mo. Bulan ka pa. Wala na. Ako ka man. Oh. Yan ba yung hinuton? Inana po na eh. Anak ko. Oh. Pero nanay gibati, di naman maulaw. Bahalang magpanty sila, basta mahilot. Tabunan, nog malong. Wala na gyapon ang anak ginatabunan. Hello. Ang bilang ikaw na. Ang bahay mo. Kainit sa libutan. Napakay kwarta. Sinuod na kwarta. Mga kapatagan ra gyud riyahay. Awang di na ta ka dapat di ka maka-ilang ng red-red o panang bangko. Tumba na siya kanina buntag pa sa iyang tuhod. Oo. Kaya wala nakapugong sakit mo na kaayo. Ito na, ato sa ubos. Magbibak na Napa, maula na ugma. Makapamaul ba yun ang matumba ka nga dili ka kapugong? Sidro! Di magsagit ha. Nisaka man si DJ sa kasyapang taas ba kayo. DJ. Dito, likod lang mama. Likod ng wifi. Gitarong ang wifi. Taas ba kayo. Dali ra ba ka na makuha ng kasyo. Dito ba kanaon ba ang tingil? Mo gani. Wala man sila sa bawang ng mundo. Kamurang duha diri nay way mga gagmay bata. wala ang Ganito sir. akong anak. Ihilot niya ako. Dagko na. Dagko na. Professional na. Oh, gani. Kanang kamangkura. Pila sa dito. Ay, kauban niyang uli na hapon. Buntag po. Diba mas Hmm. Asa siya sa digos trabaho? niya? Asa niya? Hawa do. Ulit tindahan do rin. Ha? Wow, na.
Mingaw kay guy bata oy. Ang bukto na ko, Mingaw kay guy bata. Balik lang na to niya. ibalik lang niya. Balik lang to niya. Itay brown bread. Ato ba kong yung siya? Ito na buko. Dikit malakulo akong tuhod. Entero. Entero. Ah. Gibutang laghilot parang dili malimtan ba? Mas kuhan lang good siya, ma'am, ang hilot. Kanang mura sa Wa bro. kung nag-apelido nimo ba dili media. Oh, entero gyud. Entero, dili pwede nga 1/4 lang siya. Entero yun. Unya ang asawa puno man, puno. Kaya ang asawa, puno. Oh, Entero gyud. Puno. Oh. Puno na ba? Puno na. Entero na o puno na. Kami anig matiguang pud min, ani pud ni dawat-dawat. Kami ra gyung duha, kay guwa namo ni namanghuran. Ana samot na sayog yun mig mingaw. kung ako diha o. Night one, online. Lagi niya sayo, dagko naman. Right gyud tong gagmay kay pating sabaan ning mga gagmay. Kaya mag-away, usahay, mag-amigo. Ma-stress ang apuhan. Ini mong pulis ninyo na to. Oh, nadia jemur siya nagpuyo. Ini mo siya? Oh, Asa ba side? sa kuan, sa Jazz, Ha? sa Jose Abad Santos. Uy, may asawa na dire. Oh, bili niya asawa. Mang pag-uli, mang Karon, mamalit uli. ta dito Karon ni uli man siya ilang duty kay isa ka semana, duty. Nya isa ka semana uli na pugbalay. Ana men ilang duty? Labi ako sa una ang pinakabulan nga dili uli. Oh. Check magsaysa. Sa rin makita. Duro gani na. May tagsara makita, ma'am. Ah, Mas may ni tagsara kay hangop. nya asan siya tuwa? Kaning sinimana, no? Nya among anak tulo ka buok kuno pili. Gagmay pa lagi, biya anak oy. Puro sa balay. Batang gagmay. Hoy, Karon naman dia akong anak. Kuan man niya. Oh. bago pa na pulis na. Bago pa tuig pa. Bata. Ang napulis akong anak tuig pa. Rao, kita pa sa video pang. Shout out. Shout out Padasay family. Ilang minutes? 13. Ha? 13. 13? May. Leo. Ako karon sa Matanaw, guys. Nag-home service ko. Sa asa na lang taan eh. Alag-asa, basta makakwarta ta. Mas bagay kwarta. Buhi. Buhi ta. Nya, diniyo sa itong panginabuhi. Oh, diniyos. Anak lang yun. Ako ra, mauro din ako din ako. Hindi na to ni diniyos, ma'am. Diniyo sa itong panginabuhi. May manawag lain. Nakadaghan ka noon. Bye-bye.